Okay, so may hapon sa tanan, may adlaw dias Pilipinas, no? Glory to God. Okay, so karong taknaa igsuon na anata sa Numerous chapter 23. So padayon ta sa atong pagbasa, no? Diri sa ato ang pagbasa sa Biblia sa Bisaya nga tinulungan. Amen. Okay, so atong mahinumduman kagahapon nga si Balak, no, nagsugo sa iyahang mga sulugoon para ipaadto si Balaam, no, para paadtuon dito sa iyang dapit arong iyahang ipatunglo ang mga Israelita. Apan ang Ginoo niingon nga dili paadtuon si Balaam at first. Nya isay kaduha nga nagsugo na pud si Balak ug mga sulugoon niya mingkuyog si Balaam. O karon nga chapter mauna ang iyang una nga pagpropesiya. Okay, so ato ang hibaluan unsa ang gipropesiya ni Balaam sa mga katawhan sa Israel. Okay, so magampo sa tanong before ta mo padayon. Hallelujah, dalaygon og mahimayaon ng mga Dios, ikaw labing gamhanan og balaan ka nga Dios. Ikaw among gisimba, ikaw Ginoo ang amo ang daygon og pasalamatan sa kanunay. Lord, ikaw among yukbuan o pasalamatan. Salamat Ginoo ning kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat sa imong mga pulong Ginoo nga buhi nga may nagahatag kanamo og paglaom sa matag adlaw. Lord, giyahi kami karon samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong pulong. I pray Ginoo nga ang imong balang espiritu mamuhat sa amo ang matag usa ka kasing-kasing. And even Lord katong mga manan-aw Ginoo sa video, God, I pray nga sila usab makabaton sa panalangin gikan kanimo og uban ilang tibuok panimalay Ginoo nga makaambit usab. Lord, salamat kaayo nga ikaw ang Dios mamuhat sa among taliwala karon nga imong pulong Lord makakuhaan namo Ginoo og mga lesson sa kinabuhi og nga kini Ginoo among kanang mabutang sa among alimpatakan nga among kining mahimong kanang gabay sa matag adlaw. Salamat Lord, dalaygon ikaw. Thank you kay Ginoo nining taknaa and ikaw Ginoo gina-welcome karon. So salamat Lord, in Jesus name. Holy Spirit, have your way. Amen and amen. Okay, glory to God. Okay, so nanata sa chapter 23 sa libro sa Numeros. Okay, so atong basahon, no? So, okay, mao kani ang unang propesiya ni Balaam. Okay, so verse 1 ingon, o giingnan ni Balaam si Balak. Okay, buhati ako dinhig pito kahalaran, ug akog pito katurong baka ug pito katurong karnero. Okay, so nagit sila mga halag kani adto igsuon kung naa sila'y pagabuhaton ng mga seremonyas. Okay, verse 2. Gihimo ni Balak ang giingon ni Balaam. Unya si Balak og si Balaam naghalad diha sa matag halaran og usa ka turong baka og usa ka turong karniro. Verse 3. Og si Balaam miingon kang Balak, tindog. Tindog diha sa kiliran sa imong sinunog nga halad og unya mulakat ako. Tingalig mo anhi ang Ginoo aron pagsulti kanako og suginlan ko unya ikaw sa iyang ipahayag kanako. Okay, mitunga siya sa tumoy sa usa ka bungtod og gitagbo sa Dios si Balaam. Hallelujah. Si Balaam miingon sa Dios, giandam ko na ang pito kahalaran o gihalad ko diha sa matag halaran ang usa ka turong baka o usa ka turong karniro. Okay, verse 5. Unya giingnan sa Ginoo si Balaam, balik kang Balak ug sultihi siya niini. Verse 6. Og mibalik si Balaam didto kang Balak og sa dihang sa tanang kadagkuan sa Moab, nagtindog sila tupad sa halad nga gisunog. Okay, verse 7. Og si Balaam miingon, gikan sa Syria sa kabukiran sa sidlakan gikuha ako ni Balak ang hari sa Moab. Miingon siya kanako, tungluha si Jacob og panghimarauta ang Israel. Verse 8. Dili ako makahimo pagtunglo sa wala tungluha sa Dios. Dili ako makahimo pagpanghimaraot sa wala panghimarauta sa Ginoo.
Verse 9, gikan sa tumoy sa kabukiran nakita ko sila. Gikan sa tumoy sa kabungturan gitan-aw ko sila. Mga tao sila nga nagkinahanglan sa pagpuyo. Nagkinahanglan sa pagpuyo. Ug wala mag-isip sa ilang kaugalingon nga usa sa ubang mga nasod. Verse 10, kinsa ang makaihap sa mga kaliwat ni Jacob? Ubisan na lang sa ikaupat kabahin sa Israel. Itugot kanako ang kamatayon sa usa ka matarong. Mahiusama unta ang akong kamatayon sa ilang kamatayon. Verse 11, og si Balak miingon kang Balaam, unsa man kining gibuhat mo kanako? Akong gipatunglo kanimo ang akong mga kaaway ug gipanalanginan mo hinuon sila. Verse 12, og mitubag si Balaam, kinahanglan nga isulti ko ang ipasulti kanako sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Okay, verse 13. Ang ikaduhang propesya ni Balaam. Okay, verse 13. Og miingon si Balak kaniya, mangadto kita sa laing dapit diin ang labing duol ra kanimo maoy imong makita ug tungluha sila. So maotoy sa sugyot ni Balak, no? Okay, verse 14. Og gidala ni Balak si Balaam sa uma sa Sufim ngadto sa tumoy sa bukid sa Pisga ug didto nagtukod siyag 7 kahalaran ug sa matag halaran naghalad siyag turong baka ug turong karnero. So mao gyapon niyang gihimo, no? Naghalad gyapon siya sa Ginoo. Okay, verse 15. Si Balaam miingon kang Balak, tindog tupad sa imong halad nga gisunog samtang sugaton ko ang Ginoo diha sa unahan. Verse 16. O gitagbo sa Ginoo si Balaam o gihatagan sa pulong nga angay niyang isulti kang Balak. Hallelujah. Wow, no? So, nagyud ang kanang ang Ginoo ba, no? Nakiistorya kang Balak, ka Balaam, dili kang Balak, kang Balaam. Okay. So ang Ginoo miingon, balik kang Balak o sultihi siya niini. Og miadto si Balaam kang Balak nga nagtindog tupad sa iyang halad nga gisunog ug uban kaniya ang mga kadagkuan sa Moab. Si Balak miingon kang Balaam, unsa may giingon kanimo sa Ginoo? Verse 18, miingon si Balaam, tindog Balak og pamati kanako o anak ni Sipor. Mo ni ang pulong nga gikan sa Ginoo, no, nga gisulti ni Balaam didto kang Balak. Ang Dios dili tao busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad, buhaton gayod niya. Amen. Hallelujah. Kalami ani nga saad igsuon, no? Nga tungod kay ang Ginoo dili siya sama sa tao nga mag-usab-usab ang hunahuna. Ang Ginoo kung unsa iyang gisaad, buhaton gayod niya. Kalami ana ang saad, no? Kimusulti siya og nahimo kini. Okay. 20. Hibaloi nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangini. Busa dili ako makabakwi niini. 21. Wala siya'y nakita nga dautan diha kang Israel. O may nakita siyang kasamok sa Israel. Uban kanila ang Ginoo nga ilang Dios o giilan nila siya nga ilang hari. Hallelujah. 22. Gikan sa Ehipto gikuha sila sa Dios. Alang kanila sama siya sa sungay sa bakang ihalas. 23. Kay walay anting-anting o tagna-tagna nga mahimong gamiton batok sa Israel. Amen. No, walay mga tagna-tagna or anting-anting nga maghimong gamiton batok sa Israel. Dili sila magmadaugon, no? Dili magmadaugon ng mga tao nga adunay mga tagna-tagna or anting-anting. Kay dili di sila ka batok sa Ginoo. Busa makaingon kita bahin kang Jacob ug sa Israel. Kahibulungan gayud ang buhat sa Dios. Amen. No? Kahibulungan gayud ang buhat sa Dios. Amen. Okay, 24. Tan-awan ninyo ang usakat katawhan. Sama siya sa leon nga mitindog. Dili mo pahulay hangtod nga makatukob.
dili mo pahulay hangtod nga makatukob na og makainom sa dugo sa gipatay niini. Hallelujah. Basahon na itong usab. No? Tanawa ninyo ang usa ka katawhan. Sama siya sa leon nga mitindog. Dili mo pahulay hangtod nga makatukob na ug makainom sa dugo sa gipatay niini. Ug si Balak miingon kang Balaam, nagdumili ka pagtunglo sa Israel busa ayaw usab silag panalangini. 26 si Balaam mitubag kang Balak. Gisultihan ko na ikaw nga buhaton ko gayod ang gisugo sa Ginoo kanako. Hallelujah, no? Buhaton gyud ni Balaam ang gisugo sa Ginoo ngadto kaniya. Verse 27. Ang ikatulong propesiya ni Balaam. Okay, 27. Og si Balak miingon kang Balaam, dali dadon ko ikaw ngadto sa laing dapit kay basin pag didto mosugot na ang Dios nga tunglohon nimo ang Israel. Busa gidala ni Balak si Balaam ngadto sa tumoy sa Peor nga nagdungaw sa kamingawan. So, verse 29, miingon si Balaam kang Balak, tukuri ako dinhig 7 ka halaran og andami ako dinhig 7 ka turong baka og 7 ka turong karniro. 30, og gibuhat ni Balak ang giingon ni Balaam ug gihalad niya ang usa ka turong baka ug usa ka turong karniro diha sa matag halaran. So mao to ang chapter 23 igsoon. So atong ipadayon ang chapter 24 kay sumpay siya, no? Okay, so verse 1. Sa pagkasabot ni Balaam nga gikahimuot sa Ginoo ang iyang pagpanalangin sa Israel, wala na siya mangita og mga tilimad-on sama sa gibuhat niya kaniadto kundili miatubang hinuon siya sa kamingawan. Verse 2, ug sa pagtan-aw ni Balaam nakita niya nga ang tagsa-tagsa kabanay sa Israel nagkampo sa ilang mga dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Dios og siya miingon, mao kini ang gipamulong ni Balaam nga anak ni Beor, usa ka tawo nga tin-aw kaayog pananaw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Og nakakitag pananawon sa labing gamhanang Dios. Hallelujah. Natumba siya apan buka ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tulda mo, O Israel. Verse 6, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga kahoy nga gitanom sa Ginoo ug sa mga sidro daplin sa katubigan. Verse 7, may tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga sudlanan, ug mopatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag, ug mooswag ang iyang gingharian. Ang Dios mao'y nagkuha kaniya gikan sa Ehipto sama sa ihalas nga baka. Ang Dios nakigbatok alang kanila. Lamyon niya ang mga nasod nga iyang kaaway. Ug dugmokon niya ang iyang mga kabukugan. Ug palagbasan niya sila sa iyang mga udyong. Verse 9, kung maghigda na siya, sama siya sa leon, kinsay mangahas sa pagpukaw kaniya. Panalanginan kadtong manalangin kaninyo, ug tunglohon kadtong magtunglo kaninyo. Verse 10, ug misilaob ang kasuko ni Balak kang Balaam. Nasuko siya, no? Okay. Nagpangumo siya, ug miingon kang Balaam, gitawag ko ikaw aron tungluhon mo ang akong mga kaaway apan imo hinuon silang gipanalanginan sa makatulo. Verse 11, busa karon pauli sa inyo. Nagsaad ako sa pagganti kanimo apan gihikaw kini kanimo sa Ginoo. Verse 12, giingnan ni Balaam si Balak, dili ba gisultihan ko man ang imong gisugo sa pagkuha kanako, nga bisan pag ihatag mo kanako ang imong balay nga puno sa plata ug bulawan, dili ko lapason ang sugo sa Ginoo kanako, no? Dili jud siya makuan ba, no? Dili siya mabayaran, no? Hallelujah.
Praise God. Napakay tao ani karon no. Kanang di jud mabayaran ba. Musulti jud sa kamatuoran. Labi nagpulong sa Ginoo no. Ang ing pa siya oh. Dili ko lapason ang sugo sa Ginoo kanako. Ang ipasulti kanako sa Ginoo maoy akong isulti. Amen. Praise God. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, verse 14. Ang katapusang propesiya ni Balaam. Okay. Miingon si Balaam kang Balak. Karon moadto ako sa akong mga tao. Dali ipakita ko kanimo ang buhaton niining mga tawhana ngadto sa imong katawhan sa ulahing mga adlaw. Verse 15. Unya mipadayon siya pagsulti. Mao kini ang gipamulong ni Balaam ang anak ni Beor, usa ka tawo nga tin-aw og pananaw. Tin-aw siya pananaw no. Tama siya vision. 16. Nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon ug nakakitag pananawon sa labing gamhanan. Natumba siya apan buka ang iyang mata. Vision ang iyang nakita no. Verse 17. Mitanaw ako sa umaabot ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmok kini sa agtang sa Moab ug mubuntog sa tanang anak ni Set. 18. Buntugon niya ang iyang kaaway sa Idumea ug ang kunon ang ilang yuta, samtang ang Israel magpadayon sa iyang pagkamadaugon. Verse 19, ang nasod sa Israel maoy magmando og laglagon niya kadtong magpabiling buhi. Verse 20, verse 20, unya nakita niya ang mga Amalekanhon ug siya miingon. Ang Amalek mao ang labing gamhanang nasod. Apan sa katapusan, gunubon usab siya. Verse 21, sa iyang pananawon nakita niya ang mga kinihanon og misulti siya niining maong panagna. Malungtaron kining inyong puloy-anan og halayo sa kadautan, sama sa usa ka salag nga nahimutang sa pangpang. Okay, verse 22, apan kamong mga kinihanon gunubon og bihagon sa Asur sa dugayng panahon. Verse 23, miingon na usab si Balaam, kinsa may magpabiling buhi kon himuon kini sa Dios. 24, apan mga sakayan mga bot gikan sa Kitim ug paantuson nila ang Asur ug ang Iber, apan magunob usab ang Kitim. Verse 25, human niini mipauli sa ila si Balaam ingon man si Balak. Hallelujah. Okay, so thank you kaayo mao kadto ang chapter 24. So karong adlaw atong nahuman ang 23 ug ang 24. So duha atong na human karong adlaw. So salamat kay igsoon nga hangtod karon naagihapon ka diha na minaw sa pulong sa Dios. Kung atong balikan sa tulo o sa tulo ka propesiya ni Balaam, wala siya gihimo nga pagtunglo sa kaaway ni Balak, no? Imbis nga gusto ni Balak nga ipatunglo kay aron nga iyahang suhulan si Balaam. Ningon si Balaam dili siya pwede nga musulti og mga pulong nga dili gikan sa Ginoo. Ingon siya iyahag yung isulti kung unsay ipasulti sa Ginoo ngadto kaniya didto sa mga tao. So isa po na siya ka-challenge sa ato abano nga unta makita pod no karon nga sa panahon mahimo tang kanang sensitive sa kanang tingog sa Ginoo pinaagi sa iyang balang espiritu, no? Palagi siyang permintis siya nga makiistorya ka nato pinagi siyang pulong o pinagi siyang balang espiritu. Kita maminaw kaniya ang mga pulong nga mogaw sa itong baba iagikan sa Dios, no? Ato ang pareha kang Balaam ba nga dili ta musulti og pulong nga kanang bitang dili sa tawagan na kanang dapat ang atong isulti nga pulong kana bang approve
gikan sa Ginoo, no? Kanang makapahimuot ba sa Ginoo, no? Dili ta mohimo or di ta mosulti og mga pulo nga ikasuko sa Dios, no? So dili ta manunglo sa uban, no? Kung dili ato silang i-bless, no? Labi na og kanang mga tao nga kanang nagtuo sa Ginoo. Ikaw ug ang imong tibok panimalay panalanginan sa Dios kung kamo mutuo og muobey, mutuman, no? Mutuman sa pulong sa Ginoo. So salamat kay igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios. So hangtod sa sunod higayon, magkita na usab kita. Salamat kaayo.